unsa man ang konflikto nga kun imong tanawon hangtod karon naa pagoy panagbaki taliwala sa yawa o sa Dios. Mo ni pangutana to karon kay mo ni iglibgan sa kadaghanan unsay may tabo sa tao sa diyang siya mamatay. Ang una-una nila mugawas ra ka sa lawas nga bilangguan, pero kanahuna-huna na sa mga Grigo karon ning kuyanap bisan asa kadapit. Daghang mga tao sa kalibutan karon nga wa nay sugo. Pagkadagan sa akong nahibala nga mga kadakuan sa iglesia, wa nay sugo. Nga naman kay kini gilangsang na kauban ni Kristo sa cross. Ang yawa may galasutihan mo, ang iyang kunting karon, ang iyang tumong karon o ang iyang focus ang pamilya nga magkagubot. Kaya kung makagubot ang pamilya, ang mga anak dili maayo pagkamatuto. Naapektuhan ang kalimutan o ang kamatayon ning dangat sa yuta nga tugipuyan. Ang tanan man naapektuhan sa sala, so ang tanan sad mga matay. Hisgutan nato ang wala masulbad nga panagbangi. Kinsa man dinhi magtiayon nga wa gyud nag-away. Wala gyud away. Wala no, nag-away kita gamay no. Wala gyud lalis. Ha? Wala gyud konflikto. Sa kalibutan tigipuyan, adunay daghang konflikto, dunay panagbangi, usahay kining panagbangi di gyud masulbad. Now, karon kami yun natuna nato, unsa man ang panagbangi sa kalibutan, nga hangtod karon nagpadayon nga wa gyud masulbad. Abi ninyo, ang pinakadugay nga gubat sa kalibutan, katong gubat kaniadto may gala sa Anglo-Saxon o mga Fransya o French. Kito ang tawag Anglo-French Wars. Pagkadugay yun na human. Pila katuig, ning kabat kinig 876 ka mga tuig pa silang dugayan, no? Og usa ka bulan, og usa ka semana, usa na sulbad. Pagkadaghan sa tawo nga matay. Kini nga nagbangi tungod ni sa ilang mga interes nga wala nakuha mo na nag-away, nagpatay. Unya kanito kay dili pa man pusil gyud nga kanang sama karon nga automatic. Kaniadto ang ilang tumoy sa pusil dunay kutsilyo aron makinaw sa kani duslako na dayon. Grabe kapait ang away kaniadto. Pero karon ang away kanyo na, sayo na lang kaayo. Lagyo kaayo, pero daghanang mga igo. Ang Iran o ang Iraq nag-away dugay-dugay sad. Kung imong tanawon, 8 katuig, 8 katuig from 1980 to 1988, 8 katuig. So mo na nga daghang nangamatay, mga tao, mga sundalo, sibilyan, daghang nangamatay. Atong diskutan sa primerong gabi, unsa may sinugdanan sa panagbangi, ingon si Apostol Santiago, sa unsa may sinugdanan sa panag-away, unsa may sinugdanan sa panagbangi, ingon dinhi, dili ba tungod na sakog natong tinguha, natay tinguha, pero di man nato mabatnan, mo nang mag-away na lang ta. Mupatay na lang ta. Grabe no? Sa tinguha nato nga dili mabatnan o niya gusto natong kuhaon na di man ihatag aton lang patyon. Mga igala, mao na ang nahitabo sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ingon siya, magampo ka aron nga makuha nimong tinguha. Ang imong pangandoy ihatag sa Ginoo. Paregon dinhi, apan bisan pa kung ikaw magampo, di gihapon na ihatag. Ngano? Kaya ang imong tinguha, kinaugalingon raman, para raman sa imong kaugalingon, dili man para sa uban. So, kanang hakog na itong tinguha. Karon mahigala, atong nadungog ang paghitabo. Karon, ani bitong atong flood control. Pastang gubutag yon. Nga naman, naa sila'y kaugalingon ng mga plano gunahuna. Mauna nga maghimo nalag binuang tungod sa itong hinakog nga ambisyon. Mato pa sa versikulo 3, tungod maguna, bisang magampo mo, di gihapon ihatag kay inyo haramang kaugalingon gunahuna. Sa itong pulianan, unsa po ang konflikto nga angayang sulbaron. Sa primerong gabi na to, naghisgot ta unsaon pagsulbad sa konflikto sa pulianan. Gisgutan na to ang tulo ka mga pamaagi.
pero kay pito manitanan. Ang pito, gisgutan nato ang tulo. Karon, primero gisgutan nato igala ko, atong i-address ang problema dayon. Aron dili mo umido. Ogon niya, kung doon naman gali konflikto, ayaw padungga ang imong anak. Dili ka magsiningkahay tadiha ang anak paminaw. Ikaduha, tanaw na to, kay ang banag asawa, posible gyud nga na sila'y sayop ng duha. Pwede po ng usara ang saypan. Pero kinahanglan paminaw na to, unsa ang side sa usa. Kay ang panagbangi, duha gyud na kanaong. Ikatulong atong isgutan sa pipirong gabi nga ang paginhanglan sa asawa o sa bana, kinahanglan unahon. Ikaw lang ga, ay ikaw lang. So, imong una-unaon nga siya nang ginhanglan na imong ihatag. Ang bana pod, nagunaw-una, kana ihatag sa asawa. Dili na imong kaugalingon lang. So, put your spouse needs above your own. Karon may gala ko, atong isgutan kining nahabilin nga upat, kay tulor mang isgutan nato. Upat, ay ikapat may gala, humanta makahimo sa mga lakang, atong planuhon, unsa may himuon nato. Palitan karon, masuko kanunay ang imong asawa si mo kay gabi na ka mauli. Unsa may himuon nako, amo sayo ko uli. You see? Ang asawa pod, asabuto na ko akong bana kay basig busy sa iyang trabaho. O basin sa uma na pay daghang inugpugas gawa panahuman. You know, kanang duhag yun ka mga punto, atong tanawon, aron sulbaron ang problema kung sa mahimo na to. Okay? So, magplano ta. Ingon din kung saan na to, paghimo aning magplano, na din may gala, isulat na to, onsay angayan nga himuon, o niya pilion ang pinakamaayo. Yung sa kakapoy na magsulat-sulat, memorize ta na lang na. Pero kinahanglan, igala ko, kung magplano mo, dili kay pabor sa asawa o pabor sa bana. Kinahanglan kamong duha, maunsa, mabinipisyuhan. Buti ba sabot, pulos mo daog, walay pilde. Muna itawag win-win solution. Okay? So, Lord, yung pagkintindi, tanaw na to, unsa magi atong kasabutan. Ano sa man nato himuon, o unsa man ang atong himuonon. Abi mo taas-taas biyan na nga mga plano. Apan kinahanglan himuon na nato, unsa may himuon nato, nga malinaw atong puloy-anan. Dili kay sama atong pamilya nga akong ibisitahan, pastilan, bisag pag-off lang sa gasol, kana nagsigama, naglungag, singgit siya, John! Iyop na gasol! Yung ko nga mo singgit mag yun nga, pwede mo naghinayon. Grabe yun. O niya, bisag pag-off sa gripo, singgit gyapon, di ko mabungol ko aning panimalayan o magpurme ko dire. Grabe sigig-singka, sigig-singgit. Sultihan ito mahigala, musinggit lang mo, mga asawa o mga bana, kung doon na naisunog. Pag naisunog, alalamin ko nga, naisunog. Saan na? Sunog! Aron ka, maalirto. Pero matingala ka karoon ng puluyanan, mura kanunay doon na sunog. Pero imong tanaw din ang gugma, mura kuno nag-usa kadula. Adunay duha ka mga winner or wala gi winner. Polos loser. So, ang ikalima, atong paspasan ikalima, musulti ta, maminaw pod. Bisa inyong balay, kinsa may baon, ang bana o ang asawa? Asawa banda yun? Ha? Ang babaho ng asawa? Oy, naay panultion. Primero ko nung tuig sa kaminyoon, ang asawa mo'y muyaw-yaw, ang bana mo'y maminaw. Ikaduhang tuig sa kaminyoon, ang bana na po'y muyaw-yaw, ang asawa na po'y maminaw. Ikatulong tuig sa kaminyoon, ang banag asawa na'y magsigig yaw-yaw, ang silingan na'y maminaw. Grabe sadta ay. Maminaw sadta. O siya isulti sa asawa o sa bana, maminaw ta. Dili pasilan, naon sa man pag-istorya sa bana, mingon sa, hilom! Di makasulti ang bana, hilom! Di ang bana, di na mo si tingog. Nagani problema, di na mo tingog. Hangtod nga ang bana, di na gusto mo sulti. Nabalaan ka na pa ng asawa, wa na ang akong bana, naamang naman Di gidala sa ospital.
Kaya sa balay nila, pag muabri siya sa baba, tako mababa, hilom! So ang bana, di naging muabri sa baba, hilom na kayo, di na musulti. Agoy na balaka ang asawa, kay duha na kasiman, di na musulti ang bana. Ingon siya nga naagyo na sakit niya akong bana, gidala sa tambalanan. Pag-abot ito sa doktor, ingon ng doktor, kining, mister, unsa may imong gibati? Ingon din sa, wa man ay gibati, dok, wa man ay sakit. Amo ta siya, di naman matingog. Ingon din doktor, Mrs., ang imong bana akong gipangutana, dili ikaw. Sige, mister, sakit ba imong tutunlan? Ingon ng asawa, ay dili, wala sakit na dok. Di na sakit yung tutunlan dok. Kaya man ay problema yung tutunlan, mauro man naghihapon, wala man naghubag. Ingon ng doktor, Mrs., ang imong bana, ang akong ipangutana, dili ikaw. Gawasa, aron makaistorya ko sa imong bana. Dining gawas ang asawa. Pastilan, pag-ingon na yon. Sige, mister, abriha imong baba. Pastilan lipayo sa bana. Ay, salamat dog! Kaya makabri na ko sa baba. Ikaw, magkasulti man lagi ka. Magkasulti man ko, dog, pero sa among balay god, inigsulti na ko, ingon na ko sa asawa. Tako mang baba, hilom! Pastilan. Luya po sa mga bana, no? Kaysa may mga asawa, ingon anak sa balay. Wala. Ayun lumog taas kay baulaw ta. Pastilan yun. O sige, ingon sa malang kasulatan. Santiago 1:19, mga minahal kong mga higala, kinahalan ka mo, dali rang maminaw, quick to listen, o niya, hinay mo musulti, nabali naman ni. Tanawa ko naghimo sa Ginoo sa tuwa. Usara ka ba? Duha ka dalunggan. Pero pasilan, duha ka dalunggan, dugay ka paminaw, kang grabing tagaw-taw. Muna ba tayo ito pag-ayo, mga banag asawa. Okay? O niya, kung imong tanaw din, klaro yung kayo, kinahanglan dali ra ka maminaw. Dili ka muyaw-yaw. So mo niyang timailhan sa puloy-anan nga kinahanglan musulti ka, maminaw po. Na may usa ka pamaagi, ingon din niya ang usa ka pamaagi, kung makadungog gani ka, ayaw balos og sulti. Ingon din push. Hunong sa ka. Pagkahuman, hunaw-hunaw ni mo kung ansay imong isulti nga dili makapasakit. Pag hunaw-hunaw ni mo, musulti din ka, tubag dahin ka. Pero kaya unsaon, pag gani ka kung hunaw-hunaw sa isulti, tubag naman dahin ka. So, muna kagubtan sa puloy-anan. Mga igala, kung imong tanawon, si Pedro nag-ingon sa unang Pedro 3:9 na kanin siya, ayaw ninyo suklii ang dautan sa dautan. Kung makadungog kog yaw-yaw, ayaw og yaw-yaw. Ayaw og balos. Kung insultuhon ka, ayaw og balos, pailom lang. Nga naman, ingon din ogonya, kung mubalos ka, kinahanglan nga ikaw mubalos, hinay ang tingog, adunay respeto. Ogonya, walay kasuko. Mao ni ang mga pamaagi unsaon na kita magmalinawon diha sa puloy-anan. Dagingon din sa versikulo 16, kini nga pamaagi makahatag sa mga katawan og kaulaw sa diha nga mga dautam nga butang sa atong kinabuhi, dautan nga kagawian atong himuon diha sa puloy-anan. May ganin nga, ako nagsunod yung ko sa lakan ni Kristo, pero ikaw dali rang masuko. Si Kristo gipanamas-tamasan, wag yun masuko. So kita manghigala nga sumusunod ni Kristo, adunay pagpugong sa kaugalingon, iyo kita sumusunod. Ikaunom, second to the last, ingon din kung kita'y masayop, isulti na to, ga sayop bitag yung ko. Kinsa man din mga asawa nga, bisagwa, planuha, basta makakita gani og bargain, labi na og buy one take one, paliton, bisag di kinahanglan. Nga itong merkado, ang paliton, lamas ragod og isda, pa sila nakakita may siyang plato nga buy one take one, gipalit ang plato na limta ng isda. Kadaghana sa plato sa balay, pero naon sa mga kay buy one, kuan magunaga, buy one take one man. Mahigala, kung sayop, ay sorry kayo, sayop ko, pastilan. Wa ni mo napalit ang isda, plato na hinuon, hala ka ng plato ni mo gipalit, mo na ito isudan. Pastilan yun. Pero niya mahigala, kung ikaw gani matod pa ni Santiago,
kung ikaw gani makasala, kung ikaw gani mapakyas, sultian nimo ang imong kapikas, ga pakyas ko, sorry kayo. Mao na ang himuon, dali ra mapalong ang kasuko. Muna ko din adunay sagad kayo nga ang usa 100% correct. Ang usa pod 100% wrong. Tingali sa duha may gala, banag asawa, tingali ang asawa, tingali 70% sayo. Ang bana pod oy 30% sayo. Ayaw itumbok kato sa usara. Kay tagsa rin yun na nga tanan iyahang sayop, walay labot ang kapikas. Or maybe, ang usa daghan ang sayop, ang usa gamay ra. So unsa man nato kini pag sulbad, niya din ang sulbad mahigala ko. Observation na to, mo ni ang atong sulbad. Unsa man ang sayop sa imong kapikas kinabuhi. Nabitaw usa ka bana, nagdala siya kay mag-uuma, nagdala siya saging sa balay. Nya kanang gulang ni bitaw kaayo nga saging. O siya mangliki na, suku anon sa sawa. Nganong dala-dala ka ng saging din, nalaban na nagkagulang. Imo ta nang gituba, kaniya to dili pa kay gulang. Ingon po sa bana, tamis bang guday, basta kay gulang tubaon ang saging, o lingod pa, dili man maayo ka nung pagkahinog. Isa adi tanawa, nalikit na. Adi, o sige mo sa bana, pag sunod, tulog ka lang nilabay, nanapoy gulang, iyang gituba, wa pa ka gulang, iyang gidala sa balay, suko na pang asawa. Nga nung gipunawa, ni mo nagawa pa ni nagulang. Ingon ang bana, saan man akong asawa, magdala ko gulang, di sa ganhan. Dala ko di kay gulang, suko gihapon. Dala sa kapaya, sigala kong hinog na. Pastilan ingon asawa, tanawan ng kapaya, sinog na kayo. Doon kadlaw malata na na. Katuntang mo pa pagbudlis sa hinog. Kanang kalabangaan pa ba, gulang ka ng mo pa'y pag yilo-yilo. Maunta ni dala. Dala siya, gigala ko ka ng yilo. Siya kaya man yung kapayasa. Di pa man iba kaon. Nga ba, usao naman yung asawa na ko. May galaw sa nitabo. Usa ka adlaw nilakaw ang bana nga tus uma, wa na nagdalag balon, kay layo man yung uma. Pastila nakita sa sawag ang balon habilin, suko anon sa asawa. Sa gituyo, ginigbilin, aron akong dadon dito, kainit rin makais karsada pa yun nga to. So, kini mahigala, mayingon ng bana, maso may sayop na ko, dahil magdala kong gulang, di ka. O namadala kong dili pa kay gulang, sukopog ka. Maso mag-sayop na ko. So, higala yung nga, ang mahimuon ni mo ni. Magsabot, ay sayop na ko, sorry kayo. Pero kay, lisod kay pagsultig sorry sa imong kapikas kinabuhi. May kag, sorry, pero, dili ka magisog. So, kini may galag ang mga punto din tanawa ko na, sayon kayo pagsulti og suri. Kung ato nang mahimo, sulba ng problema. Balikon tato ditong bana nga sige lang tagaw-taw sa asawa. Karon ang iyang daruhanan kay kabayo man, wa mo kakita kabayo nga daruhan no dire. Sa mo na dako nga kabayo mo daruhan niya, wa na tuna-tuna, pasilungan lang kadyot, daro na pod. Di sakay sa siyang kabayo. Pag-abot ito, nagdaro siya. Pagkahumana kay udto naman, ingay pasilungan ng kabayo sa kahoy, kay maniudto siya. Wa may pagkaon na dala, higda siya. Agoy nabot ang asawa, nagdalag balon siyang bana. Pagdalag balon, gibundak niya, oh, naray mong balon. Gituyo, ginuwag bilin, imong balon, aron makanin ko din. Tarawan niya akong panito, wa na pula na kayo. Wa man kabutang kuno siya o kanang sunblock kay nahurot man. Nawa na sunblock. Pastang sukuan o niya, di ang bana, isa nga, okay ramon ko, wala ko'y kaon, kaysa na ikaon niya na kasaba. Pastilan yun ang bana. Karon, ang asawa nagsuri-suri siyang uma. Pastilan kay ang kalbasa, pataka rin nagsuri ng kalbasa. Ala, isa lang sa mga kalbasa, o ni mo ni tik aning udlot, ani, tanawa tanan, ning kamang nabisang ngatos gabihan. Ingon na ng bana, wa man na nagreklamo ang gabi, nga na kalbasa nagkamang sa ilalom. Ikaw raw may nagreklamo. Suko yung guys siya. Pagtanan niya sa upo, kayong upo may gala, ka nagkamang ng pusit siya, nga nung wala man balay-balay ang upo, tanawa ang bunga, hugaw kayo. Nagkanang upo, kinabalay-balay, maru magbutay, iyang bunga. Pastilan, sige yagyaw, nagsigisig lakaw-lakaw, ning agi man sa saryo sa kabayo, nga katong gigot sila lalong sa kahoy, patiran bitaw ning asawa nga tagaw-tawan. Pastilan, igo ang asawa, dinigod sa papangig, taas man ang patis kabayo. Pagkakita sa banab, dagan siya, day!
Wanan, gawas ng dugo sa ilong, sa baba, di sa dalunggan. Gidagan niya, mahigala sa kabayo, nga to silang infirmary, kahit bukid man, silang center. Pag-abot dito, ingon ang nurse, Manoy, si nanay, patay na. Pasilang guulan noon sa bana. Abi niyo mga asawa, bisan pagtagaw-tawad biya ang mga asawa, pero love kayo mo sa mga bana. Mo ginahunaon niyo mga asawa. Perting guula sa bana. Karon, nagserbisyo na kay gihaya naman. Nabantayan sa ilahang labaw sa iglesia, nga inig panglakaw sa mga tao, muduol sa bana. Kung babae gani ang mulakaw, magyango-yango man ang bana. Pero kung lalaki gani mulakaw, muduol siya, maglingo-lingo man. Ingon tong pastor nila siya nga, unsa may isulti ani mga babae, magyango-yango man siya. O niya laki, maglingo-lingo. So giduol sa ilang labaw sa iglesia siya nga, Tatay, ako nabantayan ba nga, ini kung lalaki gani ang muduol si mo before mulakaw, maglingo-lingo ka. O niya, kung babae gani, muduol si mo before mulakaw, magyango-yango ka. O sa may isulti nila di, ay, sa ada kabantay di ka, pastor? Isa, oo, ganihan na kung tanaw ni mo. Ingin siya nga, o babae, kung muduol sa ka, pastor, may siya nga, Manoy, Tatay, si nanay ba, wag yun mausap no? Murarag na tulog siya. Gwapa, ragyapon siya. Sa lagi. Mo niyang malalaki. Ingon siya nga, alang-alang, pastor nga, iniglakaw sa malaki. Ingon, Tay, Bader, Bay, di ni mo ibaligay imong kabayo. Palito ng kabayo ni mo. Dagang mo palis ang kabayo. Sa di na ako na ibaligay ang kabayo. Dili. Now, matingala ta, nga no, og lalaki mo lakaw, palito ng kabayo. Ganun ganahan mo sa kabayo atong tigulang? Kamore mo sabot ana. Ha? Tingali tago-tago pero ang asawa, papati na kunis kabayo na kong asawa. Now, usahay nana ang atong bation. Ang pasultihan ta mo, diha sa puluyanan, kung ato lang himuon kining pangayog sorry, ay nakasakitan na ka, gisulti nako, sorry kayo. Okay? Isulti ang imong sayop. Ang katapusan din iampo nimo ang imong kapikas sa kinabuhi. Kinsa may mga mana din nga mag-ampo silang asawa, tas kamot. Wala. O, to dito. Wala mo, napadiri. Kinsa may asawa, mag-ampo silang bana, be? Nanay, okay kayo ha? Paglakaw sa bana, matuguma, Ginoo, panalangin ni akong bana, nga di tao mapakagbitin. You see? Inana na. Panalangin ni siya nga unta, di siya matunog. Pag-ampo, kung ang asaboy wala, ang bana mag-ampo, Ginoo, panalangin ni tao na kung asawa ng labar ba to, basi unya umubaha, kusog rabang baha sa bukid nun. Inampuay mo. Klaro, gingon sa balang kasulatan, kung di mo tanawin ang 5:16 Santiago, busa magsulti mo sa iyong sayop, o kunya mag-ampo mo sa usag-usa. Ang pag-ampo higala ko makatabang na sa puloy-anan. Muna na kanindot kayo. Ang pamilya nga mag-ampo, kanunay, magpabilin. Ingon ako sa kapantultiyon, the family that prays together, stays together. Mag-usa ta, mag-ampo ay sa sagusa. Mauni ang konflikto, mag-ampo, ang yawa, may galasultihan ta mo, ang iyang punting karon, ang iyang tumong karon, o ang iyang focus, ang pamilya, nga magka gubot. Kaya kung makagubot ang pamilya, ang mga anak, dili maayo pagka matuto. Sa dihang ikasalmi, ingon na ito nagkasal sa dihang nagseminar mi before ikasal, ang usa ka babae nagsigig irresponsible parenthood. That is why we have irresponsible children o problematic children, kay ang mga ginikanan irresponsable. Kung anong balik-balik ko ng irresponsable nga ginikanan, problema ng mga kabataan. Tinuod bitag yun na. Apan kung ikaw gako, atong paningkimutan, atong pamilya, magiyahan nato ngadto sa eternidad. Batay niyo pagayo, nga mingaw ang langit kung wala ang usa sa mga membro sa atong pulianan. Muna, kining atong panag-uban din ato ning gihimo, aron ang tanang pamilya, membros pulianan, maanda, minigbalik sa Ginoo. Ni aragod ang usa ka pulong family. Ingon din ang family ko no, father and mother, I love you. Mao na ang family. You see? So,
papa ug mama, mga bata, gigugma mo sa mga kabataan. O ginikanan higugma po sa mga kabataan. Mao ni ang tuyo. Now, tanawa rin God, kung doon na mo'y break sa inyong pamilya, gugma na sa atong pamilya. Apa niya ay magtiayon mahigala, kani sila, naminyo sila, na may kagubot, ginagmay, pero mag-uli dayon di masalo pangadlaw. Nangamatay sila mahigala, kung kitanaw ni, grabe gyud kining magtayo na. Pagkanindot ang ilang kinabuhi, si Floyd o si Violet Hartwig, niya din matod pa, kining maong magtiayon sa 67 anyo sa ilang kaminyoon. Grabe, nangamatay sila nga nagunitay sa kamot. Kung anong nangamatay nagunitay sa kamot? Kaya dito di ay sa Home of the Aged, dili mo sugot kani si ang bana, si Floyd, nga malayo iyang asawa. Kaya bisa naghigda na, mugunit gyapon sa kamot sa asawa ang bana. Ang asawa po, extend sa kamot kay magunitay. Ang iyang anak ka nagtanaw isa nga pagkalabing magyod sa akong mama ug papa. Dahil mong tanaw din ang iyang anak, ginganlan siya og si Donna Sharton Canaminyo naman. Ingon din silang duha nagpakigsaad sa sukusa. Nga bisan ang mga tao magtanaw kanila, makahunaw na gyud grabe ang ilang pakigdait, ang ilang pakigbingkil. Kani si Floyd, usa ni ka player og football. O niya, kanipod si Violet, tigtanaw ra ba niya, naibog siya nga mayo, dula na siya, oy. Ay, nagkatakdo ang ilang dalan, high school pa. Tanawa, sa Batanon pa sila. Hanto na nga tigulang sila. Pero ingo din ang iyang anak, they wanted to go together, it was meant to be that way. Bisag nagsakit na, ala magkuyog yun kanunay. Nindot kayo. Namatay higala ko ang bana alas 7 sa gabi alas 9 sa gabi namatay po ang asawa. Murang adlawa, oras ra ang nag-ulang, ang diferensya. Nagunit sa kamot, ang bana sa kamot sa asawa pagkamatay, karon kay na luy-luy naman, gigunitan po sa asawa ang kamot siyang bana. Unya, namatay sila, naggunitay. Karon gilubong sila higala, paglubong nila, nagtapat po ilang lubong. Tanawa. Nindot, no? Kung doon ay problema, sulbaron din nila. Ingon nilang bata, wala yung problema nga naabtan og salop sa adlaw akong mamagpapa. Nga naman, tungod kay kung doon ay konflikto, sulbaron na yun. Mag-inampuay pagkanindot kayo. Higala, doon ay sa sulbad ang Ginoo sa konflikto sa kalibutan. Mo na yung atong hataga pagtagad karon sa espirituhanon nga bahin. Unsa man ang konflikto nga kun imong tanawon hangtod karon naa paggoy panagbangi taliwala sa yawa og sa Dios. Now, hinumduman nato pagayo. Duha ra ka konflikto nga atong isgutan karon. Unang konflikto katong gisulti bitaw sa yawa ngadto kang iba. Nag-ingon ang yawa di day mo makakaon sa mga prutas, ingon si makakaon man, pero kani dili mo makakaon kay mamatay mi. Sa ingon sa yawa isa, dili mo mamatay. Kini nga doktrina mahigala, ning kuyanap kini sa kalibutan, nagunaw na ang tao, ang uban, nga ang tao dili mamatay, kay mo maingon sa yawa. Paingon ni iba, mamatay mi ingon ng Ginoo, ingon ng yawa, dili mo mamatay. Pila man ka mga tao sa kalibutan nagunaw na, nga ang tao dili mamatay. Daghan, kaniadto manghigala ko, namatay kong papa, nagtuong po ko na nga ang tao mubalik, buhi pa na siya. Bugawas lang iyang kalag siyang lawas, pero buhi na siya. Di, nagtulog ko ilalom sa lungod sa kong papa. Grade 5 pa ko. Kaya ko munaog kong papa, di gakso na kong tiil, di na ko buhian, kaya di ko gusto ngawa na amahan. Pastilan, birhaw na lang ko sa akong magulang o sa akong mama, hawa diha, adik yung kumahawa, kay nagpaabot yung ko, munaog akong papa, gikan sa lungod. Gilubong na lang siya, wag yun ninao. Hunahon na ako, wag yun namatay akong papa eh. Pero unsa may gisulti may gala ko, unsa mang ang kalag, di ba ni mamatay o mamatay? Kung tanaw na itong balang kasulatan, gisugdan na ito, pirmirong gabi na ito, klaro yung gayo, nga tungod sa sala sa tao, kung imong tanawon ang Roma 5:12, naapektuhan ang kalibutan, o ang kamatayon, ning dangat sa yuta nga itong ipuyan. Ingon din ugo niya karon, ang tanan man naapektuhan sa sala,
So ang tanan sad mga matay. Klaro gyud kayo. Karon sa manang punto nag-ingon nga dili mamatay ang tao. Nga sa diha nga nalimbungan ang tao sa bitin kun yawa, diha nagsugod nga adunay kamatayon. Ang kalag nga makasasala mamatay. Nan, tungod sa sala sa unang ginikanan, kita adunay kamatayon. Apan kini nga pagtulunan nga dili mamatay ang tao, dito kana mahigala ko ning kuyanap mao na ang mga pagtulunan sa Grigo, filosofiya sa Grigo. O niya sila nga dili mamatay ang tao dili mamatay. Pero kakana pagtulunan naman na sa tao, muna ang mga Grigo kaniadto ilang itorture ang kagalingon aron sila mamatay o niya ang ilang kalag kuno mo gawas. Ikupastinan po ng huna-una ano. Paggawas na, kay kining lawas na to, bilangguan man ni sa kalag, gawas to na ka, mag-utaw-utaw na kas kawanangan, wa na kay balatian, kay nawala naman ka dito sa lawas nga madunuton. Apag kung imong tanaw na balang kasulatan ni Gala, muna nga itong yung textbook kanunay, kaning Biblia. Daghang pagtulunan ng usahay, nga wala masubay sa balang kasulatan, tungod sa mga pagtulunan sa mga pangulo, nga wala po magbase sa Biblia. Karon atong tunan, nag-ingon sa Ezekiel 18, versikulo 4 ingon, tanawa, ang kalag ako man. Ang kalag sa man ako, inguman ang kalag sa anak ako usab. Masag isumpay niya, ang kalag na makasala, kini siya mamatay. Klaro man gisulti. Ang kalag na makasala, kini siya mamatay. So, dayag kayo nga human kita nakasala, kita mo ang kalag. Muna ang gingon din ha, maigala ko sa today's English version, ang tao nga makasala, kini siya mo ang mamatay. So, tanaw ni mo karon na ay mamatay, na apoy dili mamatay, pero ingon ang yawa, dili mamatay. Daghang kaya na nga, ang tao di gid mamatay. Pero ang Biblia mahigala ko, naggamit siya sa kalag sa tao, dili kini siya kay immortal, apan mortal. Kinsa man ang dili mamatay. Tanaw ang isulti sa balang kasulatan. Unang Timoteo 1:17. Karon ang hari sa walay katapusan. Dili makita ang Dios lamang, siya lang ang manggialamon. Ihatag kaniya ang dungog ug himaya ngadto sa walay katapusan. Ihatag kaniya ang himaya. Nga naman, kay siya lang ang bulahan o usa ka halangdon nga Dios. Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. O sa pagkikingon ni Apostol Pablo ngadto kay Timoteo, siya lang ang dili mamatay. Ang Dios magigala, siya lang ang dunay gahom, adunay kinabuhi nga dili mamatay. Nagapuyo sa diha, sa dili nato maduol nga kahayag. Kinsa man ang dili mamatay kundi who alone has immortality, dwelling unapproachable light, si Kristo lang. Siya lang. Muna yun ko nga, ang Diyos lang higala ko ang adunay kinabuhi nga dili mamatay. Sa nganong namatay malagi si Kristo, Diyos bang gato? Wala to namatay sa may gala. Nagpakamatay tungod alang kanimo ug alang kanako. Basaw na to ang Roma 5:8. Tungod siya kung gugmani kanato, siya nagpakamatay tungod alang kanato. Mao na. Pero mangutana ta, kung ang Diyos lang ang dili mamatay, siya lang ang immortal, kumusta man, asa man ang tao sa diyang mamatay ang tao? Unsa may estado sa tao? Nining kalibutan na, ni Amigala, kung namatay, asa man ang mga patay? Muni pangutana to karon kay muni ikalibgan sa kadaghanan. Unsa may tabo sa tao sa diyang siya mamatay? Ang una-una nila, mugawas ra ka sa lawas nga bilangguan. Muna makita nato diya sa Lagoy Migala, mugawas ang imong kalag. O guniya, mabilin ang lawas, kaya ang lawas balik sa abog. Pero kanahuna-huna na sa mga Grigo, karon ning kuyanap, bisan asa nga dapit. Dito sa Sri Lanka, ang una-huna nila, kung ilubong gani ang ilahang namatay, paglubong mo tubo tong mga sagbot diya ibabaw sa lubong, kanon to sa baka, ang espiritu sa ilang namatay nga minhal sinabuhi, mubalin sa baka. So dito, ang mga tao, gihatagan nila importansya ang baka. Maglubog ang baka sa dalan, di gina nila bugawon. Paabot nila butindog, nga naman, kay ilan ng mga katigulangan. Pastilan Ginoon,
Pero kung tanawon nimo ang Biblia, ingon dinhi sa diya nga sila mga matay, mobalik sila sa abog. Asa matagikan? Sa abog. Muna ang ilang mga plano mawala na. Nganuman kay kitang tanan mobalik sa abog. Gikan kita sa abog usab kita mo pauli. So klaro kayo ang taong matay mo ato sa abog. Ingon dinhi, ogon niya katunang nga matay dili na mudayeg sa Ginoo. Nay akong nakita nga napatay gilubong gipadadaan pa sila og kwarta daghan kaayo kay isa nga magnegosyo pa na didto sa kalibutan sa mga patay. Pastilan. Higala, wala na. Ang imong plano matapos na. Ang mga tao nga nangamatay dili na magdayeg pa sa Ginoo. Ni kadto mga tao nga diin moadto sa lubnganan, oy hilom na kaayo. Wala na pahimuon didto. Kaya ang kalibutan sa mga patay ngon dinhi, di na sila hinumduman. Ni wala na'y mudaig pa nga to sa Ginoo. O sa may tabo, ay mahadlok tama itong binteryo kay daghang patay. O sa may kadlok kanimo patay, di naman na mangunsa. Higala, ang patay, wala na. Mubalik sa abog. So, asa man ang mga patay, kay ang patay mubalik mo sa abog, asa man sila karon niay. Ingon dayon si Job. Ingon si Job, kay nagsakit man si Job, isa nga, kay balo ko Job, 17:3 siya nag-ingon din ha, og ako magapaabot diha sa lubnganan, mao kana akong puloy-anan. Asa pa na patay? Sa lubnganan, mao kana akong puloy-anan. Og ang akong higdaanan diha sa kangit-ngit, muna ang tao mamatay higala, atong ilubong, adito sa sementeryo, muna ilubnganan. Nagyingon si Apostol Pablo, nagunahon na mo nga ang tao matarong, ini kamatay matug langit. Klaro gisulti ni Pablo. Ingon siya, mga higala, Buhat 2:29. Mga higala, sultihan ko kamo, klaro kayo, sa atong nailhan ang atong Pangulo, atong mga katigulangan. Mao si Haring David. Siya namatay. Namatay si David bitaw. O sige ni Pablo, siya namatay o gilubong. O kay gilubnganan, nagpabilin hangtod karong adlaw. Ning adto bitaw kog Jerusalem, ko tan-awon gyud nako na sa Jerusalem. Dito sa lubnganan ni King David o ni Saul. Ni ang iyang anak Solomon. Pagabot mo dito, gituluan niya itong giya sa moni ang lubong ni King David. So, ning adto ko dito, kung mo ba, niya asa ang lawas ni David? Sa nga, nagyapon din ni, mga bukog na, wala ning gagmay na. Nagtambo ko dito, kikiputang magbildo, kung mo na ning lawas ni David. Tukma sa gisulti ni Pablo. Ang atong patriarka, ansyano nga si David namatay, gilubong siya, o yung lubnganan nagkabilin hangtod karong adlawa. Niya, kana nakita ninyo diha, mao na kadako, mahigala ko, ang gisudlan kang David. So asa mga patay? Dito sa lubnganan. Kanong sa man mo bangon nga patay? Ingon din ang 1:5, versikulo 28, ayag yung mong katingala, kay mabot ang panahon, nga ang mga tao nga naa nga matay diha sa lubnganan, inig kadingog sa tingog sa Ginoo, kato mga tao nga naghimog maayo mamangon, o gonya hatagan sa kinabuhi, apan ang mga tao naghimog lautan sila pagabunhawon aron silutan. So ingon asa man kakaron, inigbalik sa Ginoo aton ning gisgutan si malabayng gabi mahigala nga ang kamatayon diha sa lubnganan. Ang pagbalik sa Ginoo katong mga nangamatay banhawon ug unya sa gawon sa langit makig-uban sa Dios gitun-an tana kagabi. So mao kini unya ingon pagyud na Ginoo, ako karon buhi na, kaniadto namatay ko, ang pantanawa karon buhi na ko. Ang nakanindot pag sa na ako yabi sa lubnganan, na ako yabi sa kamatayon o sa lubnganan. Busang kamatayon dili kini kagulaan kay dunay paglaom liyo sa kamatayon. Si Kristo ang isa doon na kay Yahweh. Human, siya na banhaw, na atay paglaom nga ang patay mabanhaw, apan dili kay ang patay mula og langit. Si David na apan din karon. Parang una-una sa ban, basta gani kay ikaw matarong nga matay, largo kag langit. Kung ikaw gani mamatay nga dautan, largo kag impierno. Dili na mao. Wala na mabasa sa William ang higala, di ta kabasag sitas sa pulong sa Ginoo, nga kung ang tao nga matarong nga matay, largo kag langit, kung dautan nga itong impierno, kung pagkasala kahigala ko, gamay ra, tuwa kag purgatoryo. Iko pa sila na po, no? Muna yung nga, ampuan na tuto, kay gamay ra matong sala, malangit pagito siya.
Pero sa gingon, ang taong kapatay di na makadaig sa Ginoo. Now, kung si Kristo higala wala na banhaw, awa gitay paglaom sa pagkabanhaw. Pero ingon din sa Apostol Pablo ngadto sa Korinto, kay kung si Kristo wala pa na banhaw, na awa gitay hunahuna pod nga ang patay mabanhaw, ang atong pagtuo way pulos. Pero ngano kita nagtuo mahigala ko, nga adunay pagkabanhaw sa mga patay, tungod kay si Kristo adunay yawi sa kamatayon o sa lubnganan. Siya magdadala sa yawi. Siya ay nagdala mahigala ko sa kasiguruhan. Muna, kung nahinunuman ninyo ang pagbanhaw ni Kristo kang Lazaro, ingon niya kang Maria Cuarta, ay mong kabalaka, inyong igsuon natulog ra. At doon ako siya kay pukawon. Mo ka ng pagkabanhaw pukawon sa Diyos, ang mga tao nga nangamatay, naghimog matarong, banhawon, hatagan sa kinabuhi. Nagyan pa din og salamat sa Ginoo, kay gihatagan akog kadaugan, batok sa sala, og sa kamatayon, pinaagi ni Kristo. Mo kini mahigala ko ang kadaugan sa mga tao nga mga nangamatay. Okay? So klaro yu tayo nga karon kay buhi pa ta, maningkamot ta nga magkinabuhi ta diha kang Kristo. Kung mamatay ta, iya po ta kang Kristo. Mabuhi ta kung mamatay, kinahanglan iya ta ni Kristo. Aron doon na tayo paglaom. Klarong gingon sa Roma 14:8. Mabuhi ko, iha sa Ginoo. Mamatay ko, iha sa Ginoo. Mabuhi ko kung mamatay, iha ko sa Ginoo. Pero ang yawa isa, dili. Kamo, dili mo mamatay. Pero yung Ginoo, mamatay man ang tao, pero gnaan mo sa kuha, mabuhi mo, yes, akua, mamatay mo, akua sa. Higala, sulba na problema. Naay paglaom, liyos kamatayon. Ikado nga problema nga itong hatagan karon, problema sa tibok kalibutan. Atong iskutan ng wala mahunong nga problema, konflikto. Ang ikaduha, mone, ang kasuguan sa Ginoo, nagpabilin pa ba karon? Mone problema na to. Kay daghan kay sumangkatawan sa kalibutan nga awa na ng sugo kay gilangsang na ni Kristo sa cross. Tanawon ko nato ang balang kasulatan. Nagpabilin ba ang sugo sa Dios nga gihatag ngadto kang Moses hangtod karon nagpabilin ba? Nga naman, naamoy mga basa sa Roma 10:4 na ingon niya, og si Kristo mao ang katapusan sa sugo kay ang pagkamatarong sa matagusa nga motuo kaniya. Sa ato mamutuo ka kaniya, wala na sugo kay si Kristo nagtapos sa sugo. Amot mahigala. Kung tagsa-tagsaon na itong sulti ang sugo kung natapos na, wala na. Gani sa primero ni atong Lunes sa buntag, naghimutag palano, gisgutan ako ni. Nga no? Kay daghang mga tao sa kalibutan karon nga wa nay sugo. Pagkadagan sa akong nahibalag nga mga kadagkuan sa iglesia, wa nay sugo. Nga naman, kay kini gilangsang na kauban ni Kristo sa cross. Ang masultihan ta mo may gala, ang pulong and kontapos, si Kristo mo ang katapos sugo, dili na mo ang kahulugan sa orihinal nga pinulungan nga Grigo ang bagong tugon. Duha katapos gisgutan sa bagong tugon, ugma ako na ipakita ninyo, kanang tilos o iskatos. Kung imong tanong Roma 10:4, si Kristo mao ang tilos sa sugo. Dili iskatos. Iskatos tapos period. Ang tilos, pangtilyal na apay sumpay. O sa may tuyo, na sa lain nga version. Lagi ko din na, may gala ko sa New Living Translation, lagi ko din na, kay si Kristo, iya nang natuman ang katuyuan nga naa sa sugo nga iyang gihatag. You see? Iyan ang natuman. Na ng purpose. Accomplish the purpose for which the law was given. O sa may tuyo sa kasuguan nga nung gihatag man. Higalang tuyo sugo, aron magiyahan ta. Aron ta matudluan. Aron ta magkinabuhi. Sa insato magkinabuhi, kita gipakamatyan ni Kristo. Kaniya tumigala kung maksayop ka, kung makasala ka, mag-ihaw kag karniro, aron mapasaylo. Mao na. Atong gisgutan, pag-abog, higala ko sa mga tao, gikastanaman sa Eden, gihatagan sa Dios og biste, sapot, gama, sa panid sa mananap, na ipagpatulo sa dugo. Si Kristo sad, dinganis kalibutan, dili kay pagtapos sa sugo, apan iyang gituman ang tuyo sa sugo, kay ang tunglo ning abot kadto kanisa matinunglo ang bisan kisa nga magabitay diha sa cross. Kinsa man ang nag-angko sa tunglo, si Kristo. Mo na hinungdan may gala
nga ang sugo sa Ginoo dili kay natapos na. Apan ang tuyo sa kasuguan kana gituman ni Kristo. Siya ning angkon sa tunglo nga inayunta kanato. Mura ra bitaw nagsuba. Ang suba higala ko ang tumong ana dagat. Paingon may dagat tanan. Karon ang pangutana, pag-abot na sa suba sa dagat, nawala na ba ang suba? Ay nagihapon. Sa ato pa ang sugo, kana ang tuyo si Kristo. Naana si Kristo, nawala na ba yung sugo? Ang unahon sa suban, wala na. Pero klaro kay mahigala, unsa may tuyo sugo ang ihatag sa Ginoo nga ni kanato. Unsa katuyuan niya. Nagingon din niya balang kasulatan, Ezekiel 20 versikulo 11. Og akong ihatag kanila ang akong mga kasuguan og mga pagtulunan aron sila mahibalo unsaon pagkinabuhi sa insakto nga kinabuhi. Tanawa pagayo. Aron kita mahibalo unsaon pagkinabuhi sa insakto nga kinabuhi. Apan bisan unsaon paghatag sa sugo, agoy ang mga tao kay di magin mutuman. Munang padayon ni basa bersikulo 21, apan ang mga katawhan ning rebelde batok kanako. Nagdumili sila sa pagtuman sa mga balaod o sa mga pagtulunan nga akong gihatag. Makita nimo kaniadto padaan. Nagdumili sila sa pagtuman. Nga untang sugot ang tuyo diay nga kita matudluan unsaon pagkinabuhi nga ligdong. Mao na ang sugo higala ko dili na muluwas. Apan mo na magtudlo nato unsay atong nahimo. Muna ingon dinhi mga higala Roma 3:20 nag-ingon din ang kasulatan, ang kasuguan kana siya magatumbok kung unsa nga atong nahimo nga sala. Nga naman, kung ang sugo ningon di ka mangawat, pagkawat mo, ay, nakasala ko kay ang sugo ningon di mangawat. Nabitaw one way nga dalan dito sa Surigao, sa Butuan, di ay sa Butuan. Wala man ko kakita, kay ang one way galan dito man gibutang sa taas, so ning sulod ko, tingala ko, may kasugat akong sakyanan. Wala may kauban nga sakay. Ito, pulos man sugat. Kumuraguan may galing na. Unahan, gipara dahin ko. Pagpara, isa, sir, wag kay balong, one way ni dere. Ko nga, sir, asa man gibutang ang one way? Uko kita yun. Isa na dito sa taas. Ko, sir, nganong gibutang man sa taas ang signage nga one way, nga di man makita sa driver. Ang driver, magtala or magkasada, asa na, wala may one way. Tagasa di ka, sir. Ko nga, taga-Cagayan ko. Sa sunod, sir, ay nagsulod din kay one way ni. Pasayin ko, sir, sorry yun kayo. Pero sunod, sir, ang one way, ibutan niyo sa ubos-ubos aron makita sa mga driver. Sige, sir, sige, pasayloon ka na ako. Pero sunod, ayaw na, pag-agi dire. Nga naman, gigidakop ko, kay na may sugo nila nga one way, mo po ng sugo may galag hatag sa Ginoo. Mutudlo na to, unsay ang ayan buhaton. Kung makasupak ta, kana, naatay na himo nga salaon. Nga naman, ang sugo, musulti sa atong nahimo. Muna magsalamin ba? Ang samin musulti, unsay dagway nimo, ang imong buhok, kalkag, ang imong naong dunay buling. Mao nang sugo. Ang pagkutana karon, human nimo makita imong dagway nga bulingon. Unsa mahimuon nimo, kuhaon nimo tong samin, iinustos sa imong naong? No. Ang himuon nimo, uy, bulingon mo dahil niya kung naong naman dahil ni takuling. Muato kas tubig, manghilamos ka. Mao nang himuon sa tao nga makakita sa samin sa iyang dagway. Ang sugo sa bigala, kung ako napakyas na kasala, kay naglapas sugo, kinsa may atuon ako, dili ang sugo, mo'y mulimpyo na ako, apan maadto ko kang Kristo, kay iya kong tabangan. Kung bulingon ang dagway, muadto ta sa tubig, kay manghilamos. Si Kristo ang makahinlo kanato. Si Kristo ang magahatag kanato sa kaluwasan, dili ang kasuguan. Pero nga magbantay matag sugo gyud. Nga man, kay ang pagbantay sugo mahigala, mao na ang pagpakita nga kita nahigugma sa Dios. Di man na pinugsanay ang sugo sa Ginoo. Kung di ko mabantay, ay, di man ko pugson. Nga naman, Juan 14:15 ingon sa tina, kung nahigugma mo na ako, bantay niyo ako mga sugo. Kung nahigugma, pero guwa mo nahigugma, ay lang magbantay. Higala, mao ni ang gisulti sa Dios kung nahigugma mo. Unsa mang sugo ang akong bantayan? Ang gihatag adto kang Moses ang pulo ka sugo. Nga mao'y tamdanan sa tao nga mahimong tarong, mahimong tulid. Klaro gisulti sa balang kasulatan. Kung imong tanawon, Matthew 5:18 ingon sa dinhi, sapagkat tinuod lang sultihan ta mo.
Ayaw mo gunahon ang sugo, ni ngani ko nawala na. Sultihan ta mo. Hangtod nga naa pa ang langit o yuta, walay bisan usa ka gamay nga kudlit o tulpok, nga pagkasailuan sa kasuguan, hangtod kining tanan matuman. Ang pagkanya ni Kristo may gala, dili kay kuwaw ng sugo. Apan aron pagtuman sa gisulti sa kasuguan, muna'y giya nato. Karon sa maghihatag ang sugo, mo man hunahon nato ay gihatag magunang sugo nga turas mga Israelhanon god, nga turo man kang Moses. Sa pagdawat ni Moses sa sugo dito sa bukid sa Sinai, ug niya gidawat niya gisulat kana sa tudlo sa Ginoo sa duha ka papan nga bato, gisulat niya ang pulo ka sugo. Ingon dinhi ang primero, dili ka magbaton og lain nga Dios sa akong atubangan. Ikaduha nga sugo, gigihatag ito ko Moses, dili ka magbaton og larawan nga kinulit. Bisan unsa mga hulagway sa langit, sa yuta, ilalong sa tubig, ayaw. Kaya ako sa kabubuhan nga Dios. Mabasa niyo may gala ko sa Exodus Kapitulo 20. Sunod, ingon siya, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ayaw. O sa'yo mga more pa, saksi na ko ang Ginoo, ayaw gamita. Ikapat, hinumduman mo ang adlang gipahulay, unom ka adlang magbuhat ka, sa kipito ka adlang mo pahulay ka, kipahulay na ni Hiuba. Nini di ka magbuhat bisong sang magabutang. Ikapat nga sugo, kay kana pahulay sa Dios nga imong Ginoo. Ikalima nga sugo, tahuro nimo imong amahan o imong inahan. Na usahay, maingon ta nga, wa na sugo, na muna na mga bata, di na mutahon. Pero bilib ko din sa inyo ha, mga taga-matupi. Ang mga bata din pastilan, amin ko, pagkanindot pa dyan kaayo. Ganahan ko din may galang, ang mga bata din, grabe ka mo respeto. Pastor, amin ko, pastor. Bisa madagandagan sila, makakita, mo amin og mga hamtong sila ha. Kana tungod sa iyong pagbansay, ganoman, kaya na maguna sa sugopod, ikalima, tahuron mo imong amahan o ang imong inahan. Mora pa rin suguang adunay saad. Aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kaninyo sa inyong mga katigulangan. Sunod, ikaw no, mingon dinhi, dili ka magpatay. O nagkaroon og wa na sugo, batay na ta. Nakita ninyo na? Akong gisulti sa atong palanog sa kabuntagon, nga usa ka pasto dito sa Ipil, isa kamo kinaraan ng inyuha. Kay naagay pa mo sa sugo, wala na natas bagong tugon karon. Mato pa niya, we are now in the new dispensation of time, na nakunuta sa bagong panahon, wala na ng karaan, kinaraan gyapon inyuha, na among sugo gyapon. So akong pangutanan siya, pastor. Kaniya to sa grade 1 ko, ang gisulti sa mua, ang 1 plus 1 equals 2. Pagkakulihiyo ni mo, pila naman ang 1 plus 1, pastor? 11 na siya. Hangad-hangad siya sa taas. Ikaw, ayaw kang kada, pastor. Kay grade 1 man kaning amuha, yung mga kulihiyo na. Ang grade 1 na ako, nahibaluan, 1 plus 1 equals 2. Pagkakulihiyo mo, pila naman? Wasa mo tingog. Ikaw, tanaw na to ni. Asa man sugo na wala nga sikig ngun, wala na sugo, wala sugo. Kanang dili ka magpatay, wala na. Isa na pa na. Ikaw, ingon wala na. Kanang yung dili ka manapaw. Wala na. Wa sa mutingog, iko pa sila no, kung wala o nung sugo, imong asawa, kay tulo pagsimalan namin yo, ila-ila may, tulo pag, bata pa kayo, bata pa mo kayo, pastor, tulo pa may kasimana namin yo, tulo ka bulan pa may namin yo. Iko palitan karon, paghawa ni mo, kay wala na sugo, na yung mga tao mo ato sa iyong balay, kay mangulitaw sa mong asawa, okay ra ka, suko kay sa, ay, hilabti akong asawa. Iko wala, nangutanan lang ko ni mo, niya manghigala. Sa lain nga nasod, grabe ilang pagtagad aning dili ka manapaw. Dili ka makigilawas kadto sa mga asawa nga dili imo. Niya may nakaplagan higala ko nga nanapaw siya, giadto niya ang asawa sa bana nga dili nga nilakaw. Pero kung imong tanaw dinhi sa proverbio, ingon sa ring Solomon, apan kon ang ikaw madto sa igdaanan sa asawa sa laing lalaki, ingon dinhi, now ikaw patyon yun, madaot yun ka sa imong kabuang. Grabe no? Nga naman, tungod kay ikaw unya bunalan, tungod sa imong pagpakaulaw, o ang bana nga maglagot nimo tungod kay imong hilabtan ng asawa, di guna siya maluoy nimo, hangtod makabalo siya. Grabe kayo. Dinhi wala man na. Sa tuwa dinhi ay tago-tago lang.
Pero din dili siya muundang hantod makabayad ka besag unsa pa imong ihaylo sa iya ha iyag yung kang panimaslan. Karon gipadadaan ko og picture sa akong higala. Sa pastor tan-awar gud ni mao nin hitabo dinhi kay ang usa ka lalaki ning adto siya sa babae nga di niya asawa sa laing lalaki. Karon nasakpan man sa maigsuon sa lalaki. So, imong kay wa di ako igsoon, ikaw di ay mo ato sa asawas ko igsoon. Gikuha nilang lalaki, gilubong, tanawa. Ingon siya nga, sa luwa ko, di na lagi ko muhimo. Unya, ang tanang mga tao mahigala ko, nagtanaw, ang nakanindot dinhi, kay ang tanang igsoon sa sabana, kinahanglan mula tigo, aning tawhana. Tagsarapod ka bunal. Unya, ang tanang mga parinti po sa lalaki, magkuhag bato kay batuon o sarapod ka bato. So, isa din nalagi kumusab, sorry yung kayo. Ingon na isa nga, di naman yung kakausab, kaya di naman kakutob. So, nang igsuon sa bana, kuha na sila latigo kay ilang bunalan. So, gibunalan nila, tagsa na kabunal. Igo yung tao ng ulo, kaya di man sa kalihok, di man kadagan. Ang mga parinti po, nagkuha po sa kabato, gilabay po tagsa kabato, ang tanang parinti sa bana, na tanawa, mabuhi ka na siya. Iko pa sila ginani ang silot sa kanang paglapas sa sugo, no? Awag yung maglapas sa sugo. Karon human nilang bato, ilang gitanaw, ilang gibira. Gibira, wa na. Lupay-pay na. Mao na, igala ko ang laing nasod stricto kaayo ani. Labi na kaning sugo, nga dili ka magnapaw. Nagbuyod ang tao, ang mga tao ng lakaw na siya, muna'y resulta sa tao nga dili magtuman sa sugo sa Dios. Higala, grabe ang mao nga nasod. Very stricto. Di ay sunod. Ikawalo, di ka mangawat. Nganong daghang kawatan? Kay naamay nagwali nga waan ay sugo. Mag-uol yung kaita. Amo to sa may tabo din sa tong barangay sa Mutupi kung walay kalagdaan atong kabalay pinalagang kapitan, walay reglamento o regulasyon nga iyang ihatag sa tuwa. Nabatay curfew dire? Unsa orasa? Ha? 9. Niya og nay magsuroy-suroy nga alas 9 na unsaon man? Sa among barangay higala ko sa Sumbuanga, walay binuhian nga mananap. Kung ganay makitaan nga mananap pag suroy-suroy, patyon. Di, hinipusay yung tanan, iro, hiktan, baboy, hiktan. Agoy, kinaamang ko'y baboy, higala kong gigibuhian. Di, sa kalagot na mo, nanay balaon nga hiktan ang tanan, nganong nabuhian man eh. Kanya kaya dito magyud ungaron kamutihan ako. Di, giyato na ko, akong ginantagya. Puning, ang imong baboy ba, naabot ito sa kong umang, anong mapanihiktin mo? Nga na may balaod sa tuwang barangay, nga hiktan tanan. Isa nga gibuyan ako na ako, baboy, pero na naman din sa nataran magsuroy-suroy. Wa man na nga ito dito, di ka naman itong laing balay. Kung niya mo magining babuya dito nag-ungat sa kong kamuti, di gina ni mo malalis. Sa ay dili, oy, di niyo kumuto. So wala. Pag kumanigalay ko, sige, basta kay ginanta ka no ipuning. Di na ito na dito. Pastilan, pagkaugba, nakita man ako, ikaw, dili, dahihap. Guk doon, bitan akong duha kabuk baboy. Dagas lagmayo. Nahulog ito sila atong kasilya sa muslingan nga way bungbong. Pagkahulog ito, da! Gani. Pertig yung himutan ako, ingok, kok. Ingok na, pagitao na niya sa pagtaamo karon. Pagkahapon, kaya alas 9 ito sa buntag, pagkahapon siya, di! Nya kaning baboy kay makailaman sa tingog sa amo. Kok. Dito man si Lalo, tanong sa balay ko na, muna, ginanta kang naabot din di ka mo too. Di, iyan ang giato dito. Pas sila nahulog, magandang dito po sa bangak. Kay kasilya sa mong silingan, umpoy tabon, open raman. Agoy, pag kumana iyan ang gibitik, pagbitik dito, kay mo, hapit na mo gawa sa tao niya, kay mo kisi-kisi man di. Kasilya sa God, dakan siya, sampung sa baba. Niya, ano po niya? Imbes mo doon na unta mo gawas, dagan na mo siya. Kuha ka na, mirisin ni mo. Ginanta ka nga, muabot diri, di ko patoo. Naibalaod, kung walay balaod, may gala ko. Lisod kayong dapit kung walay balaod. So kinita na ng katapusan ko din, dili ka maibog sa butang sa imong silingan. Mao kinihigala ko ang gisulti sa Dios ngadto ka Moses, gidala po ni Moses sa mga katawhan, pero isa nga ay kang Moses raman ang sugo. Sa Israel raman na wa man tay labot. Pero tanaw sa gingon sa Biblia mahigala ko. Ecclesiastes 12 versikulo 3 ko din, kini ang katapusan sa butang ang tanan na dungog na. Kadluki ang Dios, bantay ang mga sugo kay mo ning tibok katungdanan sa tao.
Ang pagkutana karon, muisip pa ta sa galing na tao ta. Ay, tao ta. Karon higala, kung tao man galing ta, nan apit tas pagbantay sa kasuguan sa Dios. Apan akong isulti ninyo, dili ni pinugsanay. O sige niya, Juan 14:15, nahigugma mo, bantay ako mga sugo. Ang iyang sugo higala, mo kanay base nga ikaw nahigugma kaniya. Niya din kinsa man tang mga anak, kung ikaw nagbantay sa sugo, o kung ikaw wala magbantay. Niya gingon sa balang kasulatan, unang Juan, dinita sa versikulo 3, kapitulo 2. Kita makasiguro nga kita nakailan ni Kristo kung kita nagbantay sa iyang makasuguan. Alang ka na ito mga Christian, tagong tag Kristohanon, kung kita nagbantay sa kasuguan ni Kristo, nakaila ko ni Kristo. Siya ning anis kalibutan ng pagkatao nagpakamatay. Pero siya nga, nakaila ka kung magbantay ka sa sugo. Higala, dili ni pinugsanay, apan man gisulti sa balang kasulatan. Panalitan karon mayon ko nakaila sa Ginoo, apan wa ko magbantay sa sugo o sa giyon sa balang kasulatan. Versikulo 4 sa unang Juan, kapitulo 2. Siya nga, kung ikaw maingon nakaila ko sa Ginoo, apan wa magbantay sa kasuguan, ikaw bakakon o ang kamatuoran wala diha kanimo. Pasilan ka ng magbakakon kay ingon na sugod di ka mamakak. Unya gingon ko naila ko sa Ginoo na kaila ko niya, nag-ampo ko niya, pero wa ko nabatag sugo, bakakon. Napangutana karon kinsa may amahan sa bakak. Juan 8:44. Ingon dinhi, kamo mga anak sa inyong amahan, og ang yawa kay siya o saman nagasunod mo kaniya. Uy, nagsunod mo kaniya. Kinsa man siya gikan sa sinugdanan. Kini siya usa ka mamumuno. Og unya siya makita niyo wala gyud kamatuoran diha kaniya. Tungod kay siya wala may kamatuoran diha kaniya, siya usaman kaunsa mamumuno og bakakon sukad pa sa sinugdanan. Ang yawa di bakakon sa diha nga siya musulti, siya bakakon. Pag ingon sa Ginoo, ayaw kaon kay mamatay ka, isa dili ka mamatay, kaon. Dili ba na bakak? Asan man si iba karon ug siya dan. Mo na ingon naman ang kasulatan, kung siya musulti, bakak ang iyang isulti. Siya maghimo, natural na siya ang pagpamakak, kay siya may amahan sa mga bakakon. Higala, nag-ingon ang versikulo 4 sa 2, unang Juan 2:4. Kung ako nakaila, paano ko matay sa sugo, bakakon, ang amahan sa bakak, ang yawa. Now, karon ay mga tao, nagsubay sa dalan. Na ay mga tao nga nagtanaw kang Kristo, nagsunod kang Kristo, nagsubay sa dalan. Apa niya po'y kaaway sa nga, ayaw na magbandayan ng sugo. Sa gisulti sa Diyos sigala, adunay al kontra ang yawa. Now, karon mo ito sa 3, Jes, sa unang Juan. Ingon din karon, maila nato 15 mga anak sa Diyos o 15 mga anak sa yawa. Ala. Ang Biblia pinagsulti, ato lang gibasa. Munang, kung kupyahon ninyo ng tekstuha, dada sa inyong balay, basa inyong Biblia. Kaya basig dili ni tinuod, ako rin ang ibutan din niyo, what is Biblia? May ilan na ito karon kisa anak sa Diyos o anak sa yawa. Kung sa isun, Padre, versikulo 10, bisan kinsang wala magatuman sa kasuguan sa Diyos. Patay pag-ayo, ha? O wala may gugma siyang masig ka Kristohanon, dili siya iyaha sa Diyos. Bisan kinsa nga wala magatuman sa kasuguan sa Dios o walay gugma ngadto siyang masig ka Kristohanon, dili siya iha sa Dios. Nga naman, otso ingon dinhi, kay bisan kinsa nagpadayon papakasala, iha sa sayawa. Unsa man ang papakasala? Ang papakasala may gala, mao na ang paglapas sa sugo. Ang yawa sinugdanan makasasala na. Ingon dinhi tungod kay ang yawa makasasala na sukad pa sinugdanan. Ang Diyos tag-agda ka nato. Kung naigugma ka kaniya, may gala. Naigugma ko sa Ginoo, bantayan na to ang suguan ngayon sa Diyos. Mao na ituyo sa Ginoo. Naisugog yatag sa Ginoo. Kaning sugo, wala ni katapusan. Hangtod sa katapusan, pagbalik sa Ginoo, iyag yapong panilngon kung kita nagbantay ba sugo. Niya gisulti ni Haring Solomon. Proverbio 19:16. Bisan kinsa nga magabantay sa kasuguan, magapreserbar siyang kinabuhi. Aban bisan kinsa nga magasalikway sa mga pagtulunan sa Dios o sa kasuguan, sila mahiagom sa kamatayon.
Klaro gyud kaayo. Usa may mga wala naman ko ng sugo kay niya na matas pagtuo karon. Karon ko ng pagtuo mahigala ko, nagtuo ka nga dunay Ginoo purwa ka magtuman sa kasuguan, bakakon man ka. Usa gisulti pa dinhi pakapin ni Apostol Pablo sa Roma 3:31. Nagunahuna mo nga ang pagtuo nakapawala sa sugo, ingon din na 3:31, ingon siya, ato bang gibungkag ang kasuguan tungod sa pagtuo? Palayo na, di na tinuod. Hinunua, atong gipabarog ang kasuguan, dini may gala ko sa Contemporary English Version, hinunua, atong gipalig-on, hinuon og ayo. Buti ba sabot, sa diyan niya ang pagtuo sa panahon ni Kristo. Atong gilig-on ang kasuguan, ang uban gibungkag naman hinuon, sa dili na mao. Atong gipabarog, gilig-on ang kasuguan, diha sa atong pagtuo. Muna yung balik ko na to ang Matthew, ayaw gimagunahon na, nga ningani ko aron walaon ang kasuguan. Ningani ko aron sa pagtuman sa kasuguan, maghatag kaniyag insakto nga kahulugan. Kaya kung atong isalikway, sa Matthew 19, 5:19, kung atong isalikway, ang gamay lang yun kayo, nga bahin sa sugo, ay kung din mahimo kang iwit sa langit. Apan kung imong itudlo nga to sa uban, bisan gamay lang, ikot din nan mahimo kang mahinungdanon nga binuhat didto sa langit ng puluyanan. Kung ikaw magtuman, mahimo kang mahinungdanon. Ang sugo higala basihanan kana sa paghukom sa Dios. Ang sugo mo na basihanan niya standarte paghukom sa katawhan. Mo na ingon dinhi ang tao nga makalapas sa sugo makasala. Kay ang pagpakasala, mao man ang paglapas sa sugo. Higala, dili kagabion. Kitaon tang tanan, magatamod sa kalagdaan niya sa Dios. Dili na bugat, dili na lisod tumanon. Kung ikaw lang magatuman sa kalagdaan niya sa Dios, dili tungod kay napugos ko. Apan nagtuman ko, kay nahigugma ko. Bisan kinsa nga mahigugma kanako, magabantay sa sugo. Ang sugo maong kamatuoran nga gisulti mahigala ko. Kung imong tanawon ang Salmos 119, 142. Apan ang gusto sa yawa, tabunan ko ng kasuguan. Dili na tumanon sa mga tao. Kung adunay kamatuoran isulti sa Ginoo, higala ang yawa maningkamot pagsalimbong sa atong mga mata. Hunaw-naon ta pagayo. Ang yawa gihulog sa langit tungod kay misupak sa kalagdaan sa Dios. Si Adan ug si Eva usab, ning tuman sila sa sugo sa bitin, nahimo silang giabog gikan sa naman sa Eden tungod kay misupak sila sa kalagdaan gihatag sa Dios. Higala, epekto lang ni sa paglapas sa atong unang ginikanan ang mga pag-antos sa kalibutan. Ako nag-ampo ni kagabion, ayaw tumana ang bitin. Mawag yawa, apan tumana ang Ginoo. Sa makausan nga siya, Juan 14:15, kung higugma mo, bantayin ninyo ang ako mga kasuguan. Ako nang hinaot konta, di na to sundon ang tingog sa kaaway. Kamugod, nagatuman na mo sa tingog nining kalibutana, nagatuman mo sa yawa, siya nagagahom sa kalibutan. Ay nga Espiritu karon nagalihok sa sulod nato, ni adto mga tao nga dili mutuman. Apalin ko din karon, kita usab, gigawngan sa atong hinakog nga mga tinguha sa atong lawas ug unahuna. Muna ingon ni yawa, uy, di ka katuman sugo, gawas kung ikaw, magpuyo nga ikaw raw sa. Apasultihan ta mo, ingon na Ginoo, kung kamo nahigugma sa kuha, bantay ninyo ang ako makasuguan. As Jesus mo balik, siya unya maghatag og ganti nga ni kanato. Kung kita magpadayon pagsupak sa kalagdaan niya sa Dios, ingon na balang kasulatan ni Pablo Episo 2:3, kamo kita nakapasuko sa Ginoo ug kay masuko man ng Ginoo silutan kita niya sama sa uban mga katawhan. Mga kakailaan, mao kini ang tuyo sa Dios. Silutan niya ang mga katawhan nga niya sa kalibutan ang nagpadayon paglapas sa kasuguan sa Dios. Katapusan kana nga silot sa tanang manutan, mao kini ang silot niya kalayo nga walay katapusan. Mao kini ang may tabo sa kalibutan, iyang pagabaghuon kay kining kalibutana gitaganan niya dili na sa lunop,
apan gitaganan niya sa kalayo ngadto sa tanang mga dautan mga taong masinupakon sa kasuguan. Ang Diyos ko kanato nga unta inig hinlo sa Ginoo sa kalibutan sa tanang kasalanan kita unta makaambit sa kalipay kinabuhi gadayon sa langit ng puluyanan dili sa kalibutan nga tong gipuy-an. Ako nagisulti kining yuta di ni nato puluyanan apan dunay puluyanan giana ang Ginoo kaninyo kanako kanatong tanan mo nang mangadto ta sa langit. Kay kitang tanan unya iyang pagkatagad sa kinabuhi wa nay katapusan kalipay nga dayon ug wa nay pagbinulagay sa ato makabataan.